Namatay si Dolphy. Nako dito sa Cagayan de Oro. Niagi sa kuha. Ha? Namatay si Robredo, Jesse, nako sa Cebu. Niagi sa kuha. Ha? Kay kailan man ako sila. Daghang niagi sa kuwang kalag na kailan ako. Bawas tuwa kailan sa kuha. Kay nakailan man, so nagpatabang. Unya, kung kaila ka, nagpatabang ka, pero kalaban ta ka diri. Uy, kay nga no, Pastor Tips, kung kalaban na nimo, wa di ka kay bawa na og unsay imong responsibilidad sa imong kalaban. Nakalimot ka sa giingon sa Biblia sa Lucas Kapitulo 19, versikulo 27, matud pa, higugmaa ang imong kaaway. Awa, Biblia na mismo may mibadlong nimo. Napagila yung versikulo anay, aron ka makaton. Asa mabasa, naa sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 44. Masig ingon, love your enemy. Ang Pastor Gibbs, oy, ayaw yung tutudluin na yung ubang followers ng mga tribalist. Ikaw di mo tuwan sa katuon sa Biblia. Buenos dias natong tanan mga bay ug welcome sa atong obserbare ninyo. Happy break sa takadiyot mga bay. Importa mo padayon atong pinubre nga mga opinion ug pinubre nato nga mga obserbasyon. Cheers. Now, diretso ta sa punto mga bay. Dili pa kumpirmado ang mga pasangil ngadto sa usa ka pastor nga ginganla na nila og pedopile. Atong timan-an nga ang doktrina sa atong balaod nag-ingon, the presumption of innocence is a legal principle that every person accused of any crime is considered innocent until proven guilty. Usa ato ng subayon og tumanon. All of us have a right to be fair trial, madomestic na or international law. Bisag ang Biblia bay nakataghap aning puntuha. Sa Roma Kapitulo 13 versikulo 1 ngadto sa 2 nag-ingon, kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios. Ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak usab sa gitukod sa Dios, ug ang magbuhat ini silutan gayon. Bayo no? Awa sakto na. No one is above the law, because that verse bisag nakataghap na mga bay, bisag kaliwat pakas Ginoo, dunay signos nga gipahimangno sa Biblia to bow down as submission to government authorities kung doon na kay kalapasan sa balaod. Mao nga di sa nato husgahan ang tao nga napasanginlan. As abiding law citizen, musubay lang ta sa proseso sa balaod. Kung konbiktado na ang hatol sa korte, akong pangutana, isip Kristohanon kadtong mga nabiktima, kaya ba ninyo ang giingon sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 19-27? Ano? Sa Lucas Kapitulo 19 versikulo 27 o sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 44 nga matud pa, love your enemy. Wala ko sa posisyon mga bay mamutubag ana, pero if I will put my self into your shoes, dili sa ginalalim no nga huna-hunaon. Apan atong klarohon mga bayno sa tinuod lang, di kay kinira nga mga kaso nga nahitabo ni ambot o ngano nga kasagaran ning mahitabo sa sektor manggid sa mga reliyon kasagaran na dili tanan, dili ka tungod ni sa kaabunda sa pangwarta nga gawas sa exempted sila sa tax, wa pa di mga produkto nga gipanggama para mapuslan sa katawhan. Dili ba pareha sa mga kuan kini bitaw mga kumpanya nga kanabitaw naa kay mga empleyado nga gipangswelduhan,
apan dunay produkto nga gipanggama para paliton sa katawhan ug aron mapuslan. Unya gawas pa ang kumpanya makatabang sa nasod kay nganuman gabayad man sila og buhis. So productive kayo ang kumpanya kay naay produkto nga gigama para mapuslan sa katawhan aron paliton. Unya nakatabang sab sa mga pamilya nga naay gipang-eskwela kay naa kay mga empleyado nga gipang-sulduhan ug nakatabang sab sa nasod kay nagbayad ka og buhis, di ba? Apan sa sektor sa relihiyon bay halos ba wala man, wala ibuhis nga nabayran, usahay pa hasta kahago sa pagtukod sa building tablahon pa kay para lagi daw kuno sa Ginoo dili tanan apan duna kuno yung mga ingunana sigon sa akong nadunggan. Unya magkalisod pa mga amigo o mga politiko para dunay gahom sa pagpangilog og yuta para tukuran sa uban nilang simbahan. Napaganay uban mga bay nga mga baga pa kayong daw kay anha jud tukuron ang uban nilang simbahan, anha gyud sa mga urban poor. So asang dapita nga duna ni sila ikaambag sa atong komunidad. Time pa ari daw ta sa moralidad mga bay kay pastilan ako gyoy gihilasan aning ubang sektor sa kining relihiyon nga utro po ni nilang giangkon nga daw mura jud ug sila tag-iya sa moralidad. Kay kung hasta kini bay hasta kini mutuo lang gihapon ka nga sila'y tinubdan sa katarong ug kahiwian ug sila maoy may laki nga mobalanse niini. Pastilan mga bay, may pagwagtango na lang ning subject sa good manners o right conduct sa atong values education. Bisan tuod sa atong mga pasiaw usahay kay usahay ato na lang ning ikatawa mga bay. Kini baghimo na to mga kining mga content nga mapuslan sa katawhan. But seriously, usahay bitaw sa kanang tinuod lang kung tagaan tani og kini ni ang igong oras nga mamalandong ta og kadyot makadihot mga bay. Matay, mura kang mabuisit mga bay usahay. No? Mura kang mabuisit bago na huna kay ngano man jud in town nga ultimo sa pagtimbang-timbang sa maayo og dauton, kini maayo og dautan. Ato pa man jud iasaan ang mga relihiyon nga hawd kuno sa moralidad. Mga ngaral daw sa kabaitan o banal-banalan. Kadakong insulto ani bay sa imong pagkatao bay. Kadakong tamparos ani sa imong panguto. Kay mura naman kag gikuhaan sa logic ani mga bay. Gihimo kang pahoy daw murag gikuhaan kag common sense. Pastilan mga bay, no? Pastilan mga bay. May pagwa na lang kay utok. Murag wa na may naigamit hinuon mga bay. Medyo lang baya kay dibdib ninyo mga bay. Simba ko uroy. No, kung doon naman gani maimbento nga liquefied form sa simpak nga abunda ang memory cards sa AI. May pagkana mo ipaslak sa kung utok. Kaysa kanang pantasa-pantasya sa ubang mga unsa na mga sugilanon sa ubang sektor sa relihiyon nga maoy itisok sa pangutok sa kabataan. 2024 na ta karon ug hapit na ang 2025 mga bay. Unsa may gamit anang ilang doktrina nga inimbento sa karaang mga oligarkiya sa mga kinini ang mga panatiko 5,000 or to 10,000 years ago. Mga bay, magmata nakatagwan po mga bay. Apania, giadab gihapon ni nato kaysa pamulitik sa kining pamulitika mga bay nahimo paning hulga sa eleksyon. Paita bitaw mga bay no. Ultimo sa pinili ay gi-hostage pa ang ubang politiko ani. So dayang na lang nga kung makalingkod sa gahom, dayang na lang ang mga ukaw ning ubang mga opisyal para ibayad aning ubang relihiyon nga nakautang ukaw bubuton sa sunod eleksyon. Unsa kamo dihang ubang mga kuan no? Kamong ubang mga mangingisda no? Mga ubang mga mamumuo, ubang mga kinini mga farmers nga kuwang ba sa suporta sa ubang opisyal nato sa kagamanan. Okay pa mo diha mga bay. Pero sagdi na lang no. Kay sa ako naliging giingon kanina.
Matud pa sa Mateo 5:44, di atong kutloon ang usa ka bersikulo. Lucas kapitulo 19 bersikulo 27. Ato na lang ingnon nga, love your enemy. Ginhawa pa ta ni mga bay. Nia ang worst case scenario. Sa kaway lingaw sa kaabunda sa gatasan sa pangwarta, di pa paigo. Kining isyu sa ubang mga manyakis nga preachers, kung bida pagkasakita naman jud mga bay palandungon sa nabiktima ani. Kaluoy in town sa mga kapus nga ginikanan mga bay. No? Kung wala gihustisya ani para nila mga bay. Pertig yung paita in town mga bay. Maglisod kog imagine mga bay kung unsa kahay psychological effect sa kabataan nga human imong gihimong ulipon sa labor force sa gagmay pa sila sa kalinghod sa pangutok sa minor de edad. Imo nang gibalbal no ang ka-virgin sa bata mga bay, ang pagka-birhin sa bata, pagkahuman imong brainwashon no, imong i-brainwash sa mga balaanong binutbot aron imong pahimuslan ang kainosente mga bay sa mga kabataan. Mao na mga bay makaingon ko, matirang matibay ni bay ang di kaamgo, luoy jud kaayo ang atong nasod niini kung kini sila maoy magdaghan. Kapiblik sa tayo kadiyot mga bay, kinawa na mga bay. Long-long gini atong discussion mga bay. Cheers. Real talk lang ta mga bay ha. Real talk, komedya gamay. Kay ang punto maginato ani mga bay nga pahigmat ta magid mga bay no. Kung gusto ta nga mulambo ni nga nasura mga bay, dapat mga bay nga pitik-pitik kon sa gamay ang atong kinesiti. Apan ato lang yung klarohon mga bay ha sa atong pinobre nga obserbasyon nato karon nga wala ni nato gi-generalize tanan dire no, wala ni nato gi-generalize tanan nga ang religious leaders ingon ana naapay uban diha nga tarong sama anang mga to sila sa ospital kay naiuban nga nangita sa mga kabus nga pasyente nga wala na gid sila kanabitawng ika-afford bisag karon mga bay mga tumo sa ospital mga bay suruya ninyo didto no kamo mga arang-arangan diha makakita mo daghan kay naglisod in town dito mga bay mo na usay magpasalamat jud ko mga bay nga bisag sa kamong kapobre mga bay kining healthy me no. Pero naiubang mga religious leaders mga bay nga nagsuroy-suroy bitaw sa uban sa mga ospital nga nangitag mga pasyente nga mga kabus kay para ilang tabangan kana wala kay nagibalita mga bino pero naabiya na sila ako gina silang gi-appreciate mga bay nga ganapay uban nga tungod sa problema na to sa global warming sa labi na kining climate change na to nga dili na nato masabtan mga bay no. Ang uban diha daghan pang ubang mga religious leaders diha nga dunay advokasya sa tree planting. Wow. Diyan mga panahon sa katong ang SMNI nga nakita nako si Pastor Kibuloy nga nagkuan kadibitaw nagtanom siya kahoy kana okay jud kay kuan na. So kanang uban nga mga religious leaders nga instead of makisawsaw aning kining dagan sa atong kining mga politika nga manguhit-kuhit ka ba sa mga ubang opisyal nga diri butar mo diri nga bayad mi diri no minilyon ba gyud. So sa ubang mga religious leaders nga wala gyud mag-apil-apilan na wala makisawsawan na nungka na ningtabang pa sa katawhan o labi lagi sa problema sa atong kalikupan no kanang dunay advokasya sa tree planting mga bay heartily speaking mga bay saludo jud kay kuninyo ana mga bay permiha jud din taon na ninyo mga bay kinindot kayo na nga panig-ingnan mga bay no saludo jud kay kuana tinud-an na lang dili ni komedya seryoso gini nga pagsaludo na ko ninyo so kana mga bay ato na sila nga suportaan no at least nga productive sila dili lang sa kinini ang salihok kung dili mahimo pagid sila nga kanabang mga bagong tubo karon sa atong mga henerasyon nga magtan-aw nila daghan kay makasundin nila kaysa kining uban nga pwede pang hayahaya ninyo no luyo sa nagkalisod ang mga tao ang uban doon na pa'y amot usa ka tinuod na inyong pugson sa 10% no ang uban adto
ihatag na lang ng uban sa mga mananaygon, oy. Ayaw na lang magsaw-saw ang tao nanay kay lihok man as mga pobre mga bay, no? Luoy kayo taga kwanta ba mo giveaway ta sa atong usag-usa mga bay. So dili na lang kukutob og rock intro na tong tanan mga bay. Namatay si Dolphy. Na ako dito sa Cagayan de Oro. Niagi sa kuha. Namatay si Robredo, Jesse, na ako sa Cebu. Niagi sa kuha.